Ang maayong balita kabahin sa Genesis Kapitulo 8. Miundang ang luno. Wala ay kalimti sa Dios sinuwi og ang tanang ihalas nga mga mananap ug ang mga kayupan nga uban kaniya dito sa arka. Nagpahuros ang Dios og hangin ug misugod pagubas ang tubig. Gitakpan ang mga tubod sa kahiladman sa yuta, ingon man ang mga bintana sa langit. Usa miundang ang ulan ug mipadayon paghubas ang tubig. Isugod kini paghubas tapos sa 150 ka adlaw. Unya sa ika-17 nga adlaw sa ikapitong bulan, nahitungtong ang arka sa bukid sa Ararat. Nagpadayon paghubas ang tubig ug sa unang adlaw, sa ikanapulo nga bulan, nakita na ang mga tumoy sa kabukiran. Tapos sa 40 ka adlaw, yablihan ni Noe ang bintana sa arka ug gibuhian niya ang usa ka uwak. Wala kini mobalik apan naglupad-lupad kini hangtod mihubas ang tubig. Unya gibuhian ni Noe ang usa ka salampati aron pagsusi kon mihubas na ba ang tubig. Apan kay gisanapan pa man sa tubig ang yuta, walay hikaplagan nga katugdunan ang salampati ug mibalik kini sa arka. Usa gipagawas ni Noe ang iyang kamot sa arka ug gikuha ang salampati. Naghulat siya laing 7 ka adlaw ug gibuhian niya ang pag-usab ang salampati. Sa pagkakilom-kilom na, ibalik kini kaniya nga nagtangag og lunhong dahon sa kahoyng olibo. Ingon niya na nasayra ni Noe nga mihubas na gayud ang tubig. Unya naghulat pagayod si Noe og laing 7 ka adlaw ug gibuhian na usab niya ang salampati ug wala na kini mobalik. Sa 601 ng panuingon ni Noe, sa unang adlaw, sa unang bulan, mihubas na gayud sa hingpit ang tubig. Human niya makuha ang tabon sa arka, ilantaw si Noe ug nakita niya nga ugana ang yuta. Sa ika-27 nga adlaw, sa ikaduhang bulan, namala na gayud ang yuta. Unya ang Dios miingon kang Noe, kawas na sa arka uban sa imong asawa ug mga anak ug sa ilang mga asawa. Pagula usab ang tanang mananap, ang mga langga, mga kayupan, ug ang tanang gagmayng mananap, aron mosanay sila sa tibuok kalibutan. Usa mikawas si Noe uban sa iyang asawa ug mga anak ug sa ilang mga asawa. Sumala sa ilang matang ang tanang ihalas nga mga mananap, mga kayupan, mga langgam, ug gagmayng mga mananap ang gawas usab sa arka. Naghalad si Noe. Si Noe nagbuhat og halaran alang sa Ginoo ug mikuha siya kusa sa matang-matang sa hinlo nga mga mananap ug mga langgam ug gisunog niya kini ingon nga halad. Sa napa ni mahuan sa Ginoo ang kahumot niini, mingon siya sa iyang kaugalingon, dili ko na gayud tuluhon ang yuta tungod sa gibuhat sa tao. Asayod ako nga super pa sa iyang pagkabatanon, kauta na ang iyang hunahuna. Dili ko na gayon piglagon ang tanang binuhat nga buhi sama sa akong gibuhat. Samtang aniya pa ang kalibutan, dili gayon matapos ang panahon sa tingtanom ug ang panahon sa ting-ani, ang tingtugnaw ug ang ting-init, ang tinghulaw ug ang ting-ulan, ang adlaw ug ang gabi.